Nahimo na bagyo ang low pressure area duol sa Taiwan ug ginganlan kining bagyong Salome. Samtang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Tungod sa bagyo, gisaka na ang signal number 1 sa pipila ka lugar sa Luzon. Ulay kining nasiplatan sa gilayong 255 kilometers north-northeast sa Itbayat, Batanes. Sa karon halos wala kini nagliho. Sumala sa pag-asa, posibleng moagi kini duol o maglandfall sa Batanes karong gabii o ugma sa kadlawon. Dayon moduol sa Babuyan Islands ug Ilocos Norte ugma. Biyernes sa hapon o gabii, posibleng mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Gawa sa bagyong Salome, padayon sabang epekto sa northeasterly wind flow ug Intertropical Convergence Zone o ITCZ, gamoy makaapekto sa panahon sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Soc-Sargen. Posible ang mga kusog nga pag-ulan, busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.